ABC Vice President sa Cagayan de Oro City ang gitanggal sa pwesto. Maong kapitan, natingala sanglit mulingkod na unta kini isip ABC President ug ex-officio member sa City Council sanglit midaog pagkakonsehal ang ilang presidente sa milabay nga eleksyon. Napolitika kaha ang kapitan. Sayron tas sa report ni James Paulo Yap. Nahimong kontrobersyal karon ang kalit nga pagtanggal sa katungdanan isip Vice Presidente sa Liga ng mga Barangay sa Cagayan de Oro City. Si Barangay Gusa Kapitan Marlo Tabak atol sa gipahigayong special meeting sa mga kapitan sa syudad karong adlaw. Sa petition papers nga giduso sa pipila ka mga kapitan, sa 64 matud pa ang mipirma pabor sa pagtanggal kang Tabak sa katungdanan isip Vice Presidente sa Liga ng mga Barangay. Naabay mag-object. So walay nag-object, unanimous nga kundi na gibikan yun ang posisyon as a vice president. Sumala ni Tabak, migula matud pa ang maong petisyon. Dihang siya na ang mulingkod sa posisyon nga Liga President ug ex-officio member sa City Council human midaog isip konsehal si ABC President Yan Lamlim sa milabayng eleksyon. Apan nagtuo si Tabak nga adunay dakong politiko ang nagpaluyo sa iyang pagkatanggal kinsa wala una niya panganli. Their game plan is i-unset ko so that the Vice President nga mapili before June 30 now will assume the office as ABC President on June 30. Taliwala sa maong petisyon, magpabilin matud pa si Tabak sa pagpatuman sa iyang tahas isip Liga ng mga Barangay Vice President tungod wala matud pa nalatid sa ilang rules ang loss of trust and confidence isip ground aron mapalagpot ang usa ka liga officer. Wala ko'y mahimo tungod sa pirmado sa mga kapitan. No, I have to act on it kay tungod sa lugar nga walay pagsalig kaniya, no? So, iyan ang katungod. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.